lalawigan sa Siquijor sa pagbukas sa Brigada Eskwela 2023 isip pagpangandam sa mga tunghaan adunay mga langyaw nga mipadangat sa ilang tabang pinaagi sa paghatag og mga reading material sama sa mga libro. Si James Armstrong Robertson, usa ka Swedish national, mihatag og unom ka mga karton nga mga libro. Gikalipay ni Robertson nga nakatabang siya sa katawhan sa Siquijor pinaagi sa gihatag niya nga mga libro. Samtang laing magtiayong langyaw usab nga sila si Peter ug Trudy nga taga Germany mitunol usab og mga libro, non-text learning materials ug mga laptop nga magamit sa library. Ang gidonate nga mga libro magamit kaayo sa mga bata sa pipila ka mga tunghaan sa lalawigan. Subay niini gihangup usab sa DepEd Division of Siquijor ang mga tabang sa mga hinabang nga mga libro ug learning materials. Sari ka maayong intervention aron pod ang atong mga kabataan, ang atong mga estudyante, dili lang sila murag ma-consume ang ilang time sa mga gadgets.